Nagpatabang sa Brigada Action Center ang duha ka magulanong security guard aron mangayo og tabang human gitaktak sa security agency. Ang nangayog tabang mao sila si Marjorie E. Cruda ug Jeric Kiliano Contenido. Matod ni Contenido, samtang nag-duty siya isip gwardiya sa warehouse, gihimo naman hinuon siyang tig-check sa delivery stock. Samtang si Cruda nga lady guard sab sa maong warehouse nga nahimutang sa barangay Tayod sa lungsod sa Consolacion, Cebu. Susama sab kang Contenido nga gihimo sab nga checker sa maong delivery. Gibutyag sa duha ka gwardiya nga wala magtakdo ang ilang aktual nga ihap sa gipull out nga delivery stock ug ihap sa in charge sa warehouse. Matod pa, ilang nasubay nga ang kuwang nga stock wala makagawa sa warehouse ug wala mawagtang. Apan nakurat na lang sila nga kalit lang hinuon silang gitaktak bisan kun walay nahitabong kawat o nawala nga stock sud sa warehouse. Aring mi diri tungod salig mi diri sa brigada para masaksi-saksi pod ang mga tao nga sa mga barugan ron. Tungod sa ilang sitwasyon, gusto nilang ipaabot sa Brigada Action Center ug mahatagan og katinawan kung unsa ang angay nila nga buhaton. Gusto na ko kuan sila mag-cut on sila sa ilang kuan kay dili maayo ilang gibuhat sa amuha rekta-rekta ra miyagi og memo gunitan ng pirma na mo nga na nga pawaon mi ang trabaho rekta ra pa pull out rekta way inungdan. Gihatagan og pagtagad sa Brigada Action Center team alang sa legal nga proseso alang sa ilang pagbarug sa katungod isip trabahante. Salamat kaayo kay naay programa nga ingon ani nga dangpanan sa mga tao ba. Wala inton kibawag unsay angay buhaton. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.